Amen. Dalay doon ng Diyos sa Gyapon. Mauban Gyapon na ito ang Ginoo. Amen. Mo nang pabilin dito sa Ginoo. Ang mulahutay na sa walay katapusan, maura ang mamaluwat. Kapitan ni kanya ato ang mga pagsimba, mga pagday, mao kani ang ato ang gitawag og paghalad diya sa Ginoo bilang pasalamat. Kay mao kana ang gingon ni Apostol Pablo nga sa Roma chapter 12 verse 1, present your body a living sacrifice, holy, acceptable, which is your reasonable service. Muna itong service sa Ginoo ang paghalad. Mabitan inungdan si Cain ug si Abel naisulat sa Old Testament. Kadin may tungod sa ilang mga paghalad nga ang pinaka-importante sa ilang kinabuhi mao kadto ang paghalad nila. Wa na sila laing gibuhat kundi gisulat sa Ginoo nga ang paghalad kay mao man atong bulaton. Ihalad dato tong kaugalingon sama ni Abraham nga gisugo siya sa Ginoo nga ang iyang bugtong anak ipahalad. Tungod sa iyang pagtuo, iyang gihalad bisag uldo sakit kayo pero tungod kay ang bulaton nato mga paghalad manggod, no? Kung ang Ginoo naghalad sa iyang anak nga mao si Kristo, kita usab maghalad pud ta sa atong kaugalingon diha kang Kristo Jesus. Kay kinapaghalad bilang pahumot daw na sa Ginoo, mabitaw na nga maghalad yun sa atong kaugalingon. Ingon nga kita mga anak sa Ginoo, atong ihalad niya atong kaugalingon. Kanang living sacrifice. Mabitaw na nga atong tun-an karon ang mga panahon. Adin hapit na matapos ni. Mabitaw na kung mingon ninyo, kung inyong basahon yun ang pulong sa Ginoo, bisan ang mga tao sa Ginoo atong unang panahon, wala sila nasayod sa katapusan. Nga naman, wa mo sila naghunahuna nga dunay katapusan. O po na nga dili ta manundog nila. Ingon ni Apostol Pablo, kung imog yung basahon, kung unsa gayoy gitudlo ni Apostol Pablo, may tungod sa ilaha, mo bitaw hinungdan, ningon si Apostol Pablo, sila ang ato ang pagtulunan. Nganong silang gibiyaan sa Ginoo. Nganong naapilta sa kaluwasan, nga wa man gyud tay labot sa kaluwasan. We have no hope, ng pa ni Apostol Pablo, we have no God, we have no Christ. Wanang giingon, wala tatanan. So nganong na batunan man nato ning gitawag og kaluwasan. Mabitaw ito hinungdan kung imog yun ang tukiyon ng pulong sa Ginoo, dili na ingon nga nagsulti lang na siya mahitungod nga magpaila siya sa mga tao. Kundili nagsulti ning pulong sa Ginoo, akong giunsa niya paghigugma ang tao. Dili ingon kay gihatag ang bugtong anak sa Ginoo yan ang gigugma ang tao. Kundili nagtudlo siya about sa paghigugma sa tao. Kay nga naman ang iya mga katawan na tunguna gibiyaan nila ang gugma diha nila sa Ginoo. Although nga naa sila gibuhat nga balaod, pero balaod na ni Moses. Mao nang giingon ni Apostol Pablo nga din ang naander sa balaod tinunglo. Kay nga naman kung imog yung sabton nga naman tinunglo nga nagtuman man sa balaod ni Moses nga si Jesus Christ, wala man siya niya aron pagbungkag sa balaod ni Moses kundi pagtuman. Because tungod sa gugma nila nawala ang ilahang gugma sa mga bulaton diya sa Ginoo. Kung bitaw hinungdan si Jesus Christ ni anhi, nagpadayag siya sa importante gayod nga buhat sa usa ka tawo. Wana ang Revelation chapter katong gisgutan nato nga din nga adunay ikasumbong sa Ginoo kanato nga gibiyaan nato ang nahiunang gugma. Kay ang una manggong bulaton sa usa ka tawo, not only the first but the greatest, pinakadako kay wala man tay mahingon sa tanan bulaton nato sa pagsimba kung wala ning gugma. Bisan ikaw hawd muwali, bisan ikaw maka-interpret sa tanan mga pulong, ug wala kay gugma, nothing gyapon sa Ginoo. So therefore the greatest is love. Manang gingon tulo ka buok gingon ni Apostol Pablo, love, hope, and faith,
hope and love, no? But the greatest is love. Ngano man, tungod ko ang tao walay gugma, ang iyaha manggong pagbuhat is wala lang, dili kinasing-kasing. Mabito nang giingnan niya daan ni Jesus Christ, these people drew near to me with their lips and mouth, but their heart is far from me. Bisan sila emosyonal, bisan ipakita nila nga gibati nila sa ilang kasing-kasing, pero walay nahimutang gugma ba? Ngano man waman nahimutang ang gugma. Kabalo mo unsay gugma, ang Ginoo is love. So ang Ginoo is word. Ambot pasabot sa love sa Ginoo ang pulong. Walay pulong ba? Walay hinungdan nganong niani sila diri simbahan. As long lang nga diin kana mo ay naisulat, mo nang giingon balaod man gud na, mo nang giingon sa Apostol Pablo, ang under sa balaod tinunglo. Sa ato pa aduna gi something nga giingon buot pasabot nga kung magtuman man ka lang sa balaod, himuag yun ng gugma. Kanang tininuuray ba? Kaya ang atong pagpangalagad sa Ginoo, kinahanglan og gugma. Mo bitan ingon si Jesus Christ, you cannot serve God and Mammon o two master. Di ka kaserve ng two master. Nga naman, ingon pa niya dito, whether you like the one but hate the other. Nga din imong higugmaon ang usa, unya dumtan jud nimo ang usa. Maninunggan dili gyud ka higugma. Wala nga din tan-aw na to atong kaugalingon kung kinsa ba gyud ang ato ang gialagaran. Kay diri sa kalibutan si Jesus Christ nagpasidaan na dili mo makaalagad sa duhay agalog. Mao bitaw na nga tan-awon na tuning pulong sa Ginoo. Kay ang pulong sa Ginoo wala ni naghisgot og positive. Judgment ni kung bagat pa negative. Asa makakakita ang pulong sa Ginoo nga diin? Ningon ang pulong nga sa ulayng adlaw ang tao mahigugmaon sa Ginoo. Nga din dunay naisulat dito nga ang tao dili na mamaka. Asa makakita nga ang tao gingon sa pulong sa Ginoo nga ang tao budot-dot na gyud sa Ginoo. Wala ko kabasaan na. Asa makakita nga ang tao magpakamatay alang sa Ginoo? Wala. Kundili nagpahinumdum siya sa ulahing adlaw ang mga tao mubiya. Judgment na dis kalibutan nga di kita gihukman at adaan nga mao ginay may tabo sa tao. Di man gani moingon siya ang pulong sa Ginoo sa ulahing adlaw ang mga tao magkatibulaan. Ang last sa Revelation giingon niya gadi ang tao gibiyaan niya ang unang gugma. Mo bitaw na mag search ta mo nang giyon ang pulong sa Ginoo mangita gyud. Kung unsa atong buhaton kay ngano man nya prophesy man ning tanan. So may tabog yun ning tanan. Mo bitaw na diri ako nabasahan ang pulong sa Ginoo buot pasabot sa pulong sa Ginoo. Ang nawala sa tao ug ang gusto sa pulong sa Ginoo ang una gayud is faith. Ikaduha love. Ikatulo mercies. Ikaapat ang hope. Ikalima ang peace. Ikaunom ang holiness. Mo ni buot pasabot sa Ginoo. Kinahanglan ko mangalagad ka sa Ginoo, do nagkay pagtuo. Dili pwede walay pagtuo. Mutuo gyud ka kang Jesus Christ kaya ngano ang mga katawan sa Ginoo kaniadto. My people, puro giingon sa pulong sa Ginoo, my people are destroyed because lack of knowledge. My people forsaken their God, forgotten their God. My people, mo na giingon sa mga pulo sa Ginoo, wag yun ningon nga, my people, kanang nangdut-dut sa Ginoo. Kaya kung nangdut-dut pa to sila sa Ginoo, awat ay labot. So pa may tuyo sa Ginoo nato nga nanam sa mga people, gipili man na nila. Mao nang hinungdag katong giwala ko sa inyo atong miaging Domingo nganong gipili sila, nganong gihigugma sila, nganong gi-choice sila tungod kay sila gamay ra. Sa tanan mga katawan sa kalibutan, usa man dinhi mga tao sa kalibutan. Mingon ka gihigog man ni sa Ginoo, gilunupan man gani ang old earth atong una. Ngano man tungod sa pagkadaotan ang tao. Mao na ang Ginoo nagbasol nga nagbuhat siyang tao. Kaya nga naman, mahimo man siya kung dautan. Pero naghatag siya og provision nga bisan yung nato nagbasol ang Ginoo, naghatag siya provision nga din. Ang mutuo lang
nga din si Noah iyang gigamit aron pagpabuhat og arka nga kay nagprapisi man siya nga lunoko niyang kalibutan, hinloan niyang kalibutan, ni gani waluray nahibilin. Mausad na ang gingon ni Jesus Christ sama daw sa adlaw ni Noah. Unsa may adlaw ni Noah? Nga gamay ray manulod. Sa unsa? Karon kingdom ang gingon ni Jesus Christ, nga ni siya diri aron pagdalag kingdom. Pabita na inungdan ang gospel yun ni Jesus Christ is about kingdom. Muna nga dili ni about relihiyon, dili ni about pagka-Diyos no nimo, pagkatawhano ni nga nakailag Ginoo, kundi about ni sa pagpangalaga Diyo sa Ginoo bilang tao ta sa Ginoo. Kaya ang Ginoo gyud nagbuhat nato, so therefore mga lagad yun taniya mo nang gihatagan ta og time. Anang time nga days ba? Sabi mo sa ulay nga adlaw, maabot man gyud ang panahon. Kay giprapisi man gyud mamiya ang mga tao mo na nga kung kita gani mga lagad sa Ginoo. Di na gyud ang Ginoo, Lord, di gyud ko mobiya nimo. Abi nimo sa tinuod lang nabasa na mo pulong sa Ginoo. Pagkakuyaw. Mo nagingon sa Ginoo sa last days, terrible yun. Mo bitaw na bisan sa Hebrews ningon si Moses. Aduna gyud terrible nga nakita gyud ni Moses. But niingon si Moses, kamo naa mo sa Mount Zion, the city of the living God, the New Jerusalem, the firstborn. Mga una lang hinuong mga tao nga mao kana nga di naa mo sa kingdom that cannot be shaken. Muna ibot pasabot mo na nga pagitao yun atong kingdom nga kanang gospel ni Kristo. Abi nimo unsay gitudlog yun ni Kristo diri? Unsa gyud gospel yun ni Kristo kanang kingdom. Unya ang iyang doctrine about anang kingdom, ang iyang gipanudlo dia about kingdom is about holiness. Pagkabalaan ba magbalaan diha sulod simbahan. Bahalag makasala ka dito, bahalag masayop ka dito, natural yun na kay lalima ka unong kaadlaw gihatag sa Ginoo kung mahimo nagampo kay ko Lord kung mahimo baliktaron na lang. Pero kay mao man ay balaod. Di gani ka kahimo anang isa ka adlaw magbalaan ka unong pa ka kaadlaw magbalaan ka. So therefore mo bitaw na nga diin kita watan ani diri sa simbahan aron lang makabaw tas pulong sa Ginoo kun dili nangaon tas pulong sa Ginoo. Kay kung dili ka mukaon sa pulong sa Ginoo, kanang but pasabot imong kalag, magniwang nga way nahibaw ana, mo nang giingon ni Pablo nga din ang walay balaod pagkasilutan sa walay balaod pod. Ang naay balaod pagkasilutan sa naay balaod. Pabita na hinungdan ka ng Great Tribulation, kabalo ng mga tao masilutan sila anang balaod nga giingon sa Ginoo. There will be a great tribulation. Even my very elect ma-deceive, mailad. Kaya nga naman, dagan may mangingilad. Sa Biblia, way nagsulti kamatuoran. Gani ningon siya nga, there is no valiant to tell the truth. Ang truth gani sa ilahan, nangawala sa tuwa, kisa may nagsulti og truth be. Ako kita pastor nagsulti og kamatuoran. Nagsulti lang sila pulong sa Ginoo. Mo bitaw nang bantayanan nato kamong mga kitawag ng alagad o followers of God. Of Christ. Mabita nang ang pangutana karon nahigugma bagyod mo sa inyong Dios. Basig mo nahigugma mo ko. Tanaw na to ang pulong sa Ginoo kung mao ba na imong gibuhat kanang tawo nga nahigugma sa Dios. Yun ni maingon nga nahigugma mo ko wa ka kabalo unsa ang pagigugma sa Dios. Biyon sa ang pagigugma sa Dios. Kaya nimo nga igugmaon nimo ang Ginoo sa tibok nimo kasing-kasing. Sa unsang paagi nga igugmaon nimo ang Dios sa tibok mo kasing-kasing. Sa unsang paagi nga gihigugma nimo ang Dios sa tibok mo kasing-kasing. Ang first yun nga gisugo niya, love the Lord with all your heart, with all your soul. Giusan mo pagigugma sa imong kalag. Oh, nga ang Ginoo imong gihigugma sa tibok mong kalag, nga wa man gani ka kabalo do na ba kay kalag o kung na man kay kalag, naunsa man imong kalag, nahimo ba ng ambot na lang. Nahimo ba siguro ng kalog? Mo bitaw na usa ka butang makaingon jud ko sa tanaw na po. Bisag magtrabaho ko mingon ko. Ano day kung nagtrabaho day ko? Wa ba day ko nangalagad sa Ginoo? Ang pagtuo sa mga tao nga common ko. Wa sila kabalo nga din ang pangalagad sa Ginoo is mystery. Secret. Muna nga sila, was na kabalo nga kita nangalagad tag tinuod nga buhi nga Dios. Mutuo bang wana?
Kung nakita ta nila nga murag nakiguban ta nila na narbaho pud ta nangita pud ta dinhi. Although narbaho ta na malita, babitaw na naipulong gingon ni Apostol Pablo kamo na namalit daw isipan ninyo wa mo na malit. Kung doon na may gwapo nga simbahan o balay, isipan ninyo nga may gwapo nga. Ang buot pasabot, kung may buot pasabot yun sa Ginoo ana. Nga din isipon nimo nga ang Ginoo hapit na mo balik unsa may pulos anang tanan. Pabito na kana dili kana mga butang sa kalibutan mo nang gingong pride of life lang na. Makapanghambog ka ba? Na kay gwapo mga butang, mga gwapo mga bisan sa mga panghambog ka. O nang ingon yun ni Apostol Pablo din sa kalibutan is the pride of life, the lust of the flesh and the lust of the eye. Mabitaw na ang importante nga din kanang gugma. Usa o man mo paghigugma sa Ginoo sa tibok mong nahuna ngay mong nahuna. Malay mong nahuna karon na adire. Ha? Mo nang giingon niya sa mga eskribag parasiyo these people draw near to me with their lips and mouth. Although nagdaig sila, gwapo kayo mo awit. Pero ambot ang ilahang kasing-kasing. Ang ilang hunahuna. Mabit na pumingon ninyo, set your mind on things above. Kung sa mga unting sa above, kung sa mga kabalo mo sa butang sa langit. Sabi niyo mo kung akong gibasa ang pulong sa Ginoo, gibasa na ang pulong. Ang butang guys sa langit, sabi niyo mo unsa? Kanang pagbalik ni Jesus Christ. Maurag yun na, manay lain. Ngano ato nang unaw-naon, ang problema diya kung madala ba ta? Kay kung muani si Kristo dili may tungod sa pagpasaylo kun dili may tungod sa kaluwasan na. Mo nang ikaduha niya ang second daw ingon ni Apostol Pablo nga iyang pag-anhi dinhi the second iyang pagpakita is about salvation. Panghaon na to niya ang mga maabtan nga nagabuhat. Nang sao man nato ni nga maabtan ta niwa ang ganit ang kabalo ni mga pulong mo bitaw ng kung kabalo mo sa kamatuoran, ang kamatuoran mo hatag ninyo kagawasan. Muna ang tao kinahanglan dunay pagtuo, dunay gugma, dunay kamatuoran, dunay paglaom, dunay kalinaw, dunay pagkabalaan. Mo bitaw na ang tudlo sa Bible, kinahanglan mutuog yun ang tao kung mga lagad sa Ginoo. Kinahanglan na doon nagigugma kung mga lagad sa Ginoo. Kinahanglan gayud mulaom jud siya anang iyahang pagpangalagad sa Ginoo. Kinahanglan mangayo siya kaluoy dia sa Ginoo na immerse nga iyang gingon. Kinahanglan makabaton jud kag kalinaw kung nahimo kang Kristohano wa ay kalinaw wanang gingon nga dili kaya sa Ginoo di gapon ka kalusot labi na wa ay pagkabalaan ka wa may kay kalinaw. Ang tuyo gyud sa Ginoo diri sa kalibutan aron mabatunan nimo ang holiness is peace. The blessing of God, ingon pa sa Malakay, life of peace. Kinabuhi nga adunay kalinaw, dili rest in peace. Life, kung rest imo patay ka, kung life ka, buhi ka, mo na mga rest in peace. Nara na sa minteryo, pero kanang buhi, mo nang gingon. Kanang imong pagkakristohanon, kanang wala na kay problema ba? Kanang kung nakay kwarta sa man nimo kakaya ba kag na ako sa tinuod lang kung mo nagsulti na ko sa kung kauban sa man ako ng kwarta pero gikinahanglan gud na mo na akong nahuna kanang kwarta gihatag na sa Ginoo tungod sa akong magpagkinahanglan nga aron lang dili gyud ko mahimong matrubol makabaton kog kalinaw mo na dalay ko ang Ginoo nakabaton kog kalinaw unsa pa ma ako ang gipangita ang akong gipangita akong ginang Ginoo ikaw na lang gyud Ginoo. Ikaw ra kay mag-usam ni tanan labi na hapit na mo balik. Doon ay reminder sa ako pinaagi sa vision. Pasig mingon mo nga wala na ko'y dream. Taga pangayo kong dream sa Ginoo. Ay ang Ginoo makikistorya sa iyang alagad through vision and dreams. Mo na nga doon ay ni Santo kalit lang to nga karong panahon na para na sa gamayng panahon. At naanata sa due season ba kanang para sa panahon. Kita naanata sa kay nangayo mo Lord kagay kog sign nga din mapungkot ko gyapon kay mabati magyud natong kabugnaw kay taliwala ining panahon gani di ba nagkadaotan mo bitaw na nga ang kasulatan nagsulti gayod mo ni ang kuyaw although na kay pagtuo
na may pagtuo nga walay binuhatan, pero wala gyud gugma nga walay binuhatan. Kay kanang gugma man gud ihatag yun na sa Ginoo kay pinaka-importante yun na. Manang giingon kung ikaw na gugma sa Ginoo, hinumdumi nga ang Ginoo una na higugma nimo. Mabita na kung nahigugma ka sa Ginoo, manang giingon tanaway mong gugma sa Ginoo. Kay mao man na ang gibiyaan nato nga matod pa sa Revelation chapter 2 verse 4. I have somewhat against thee, because thou hast left thy first love. Mo na ang girebelyon sa ato pa, wala gi prophecy dito nga sa uling adlaw nga ang tao wa niya biyaeng gugma. Mo nang giingon dito niya sa Matthew chapter 24 verse 12 man siguro to. For the iniquity shall bound. Nagkalibot na ba ang mga kadautan? The love of many shall wax cold. Mahimong wax ba? Kabaw mo sa ng wax, matunaw akong initon gani. Matunaw mo na ang gugma sa mga tao, matunaw gyud sa uling adlaw mo na magbantay gyud ta. No, i-comfort ang inyo kasing-kasing nga dili mo matunaw. Kay kining unod na to, say dagang kay nari sa kanang gitawag og kanang mga pastor pag yun naa sa kwan ba akong matan-awan ba. Gamit ang pulong sa Ginoo ni which is wa sila kasabot sa pulong sa Ginoo. Dili man ako mingon nakasabot ko sa pulong sa Ginoo. Kundi ang Ginoo naghatag na ko understanding about anang ilang gingon nga mga pulong sa Ginoo nga nagbinatuhay ba. Puro gud pulong sa Ginoo. Pero wa sila kabaw gyud sa kamaturan ba nakaingon gikuha lagi nila na ibaw ang kamaturan. Kay unsa man day kamaturan? Nga mao na akong ginasulti ninyo. Dalaygon ang Ginoo nga diin. Ang tinuod yun, kinahanglan yun ang gugma nato sa Ginoo. Kanang gugma ang Ginoo sa tibok mong kusog. Maubitan na kumuha gani ka sa simbahan, kinahanglan. Wa kay gibati. Kanang may paglawas ba? Kusgan ka ba? Kanang halos mo sirit lang ka dili, king ano man, imong kusog na agyod. Magpabili na hantod sa hantod. Maubitan na nga, ni-anita diri aron paghalad. Bisag layo na, pero naatay kusog nga gihatag sa Ginoo aron lang makahalad yun ta. Kay kanang halad nato diya sa Ginoo mo na ang kanyang kalipay. Kanang paghalad sa usa ka tawo ang Ginoo malipay ana kay ngano man. Kabaw ba mo usa nang halad? Sacrifice. Dali man kay imong ang pulong sacrifice do na gyud kay gi-offeran ana. Mo bitaw na nga importante ni anita din mahibaw gyud nga ni anita dire aron paghalad sa Ginoo. Kay kung maghalad taw sa gingon ni David sa Psalm chapter 20, tanan natong gikinahanglan matuman will be granted. Pero ayaw na ng mga butang. Matuman ka ng gitawag nga wa na kay problema, wa kay balatian, wala katanan, wala kay kalaban, wa kay kahadlok, wala tanan. Wala na trouble because peace. Mo na kay ngano man kung mugawas ka gikan sa Lunes o gikan kay ning Domingo pagka Lunes hangtod Sabado, unsay giingon dito ni David sa Psalm chapter 20. Pag makita ang kaniya diya sa sanctuary nga naga-offer og sacrifice, pag mugawas ka, iyang ipadala ang tabang bisan asa ka moadto. Mo na iyang gingon dito ni David. Mo bito na importante nga din kita. Aduna gyud knowledge. Kinang knowledge ba? Ginanan niya daan, my people are destroyed because lack of knowledge. Lack of knowledge. Kung kita lack of knowledge, kung sama ang knowledge nga nawala nato kanang we live thy first love. Atong gibiyaan ang first love. So na first love, ang pagigugma sa Ginoo. Mo bitaw na importante nga din kita adunay gugma. Kay ang iyahang crownan mo ni sa James chapter 1 verse 12. Blessed is the man that endureth temptation, for when he is tried, he shall receive the crown of life which the Lord hath promised to them that love Him. Iyang gipangsaad ning crown of life ni adto mga nahigugma kaniya kung siya makalahutay. Sa diya nga sila sulayon, itried ba? Abi mo sa tinuulan dili si Satanas mo musulay nato. Ang Ginoo. Kung ikaw gisultihan sa pulong sa Ginoo, sulayon ka anang pulungan ha. Kanang pulong nga gipahinumdom nimo, testingan ka kung asa gyud imong tumanon kana bang pulong o kanang dili pulong sa Ginoo. Kung maka-testing ka o maka-labang ka ana, amo na nang giingon eternal life. Para ana rong ang mga tao gisulayan.
gihatagan og balaod, nagpabilin pa ang rest day. Ingon pa sa Hebrews, there is a remaining rest day. Aduna pay nahit nagpabilin nga rest day nga din angay natog yun ang buhaton anang Sabbath rest. Kana pagsulay na sa imo ha, sulayon ka nga din. One of the 10 commandments ha, usa na ka na sa napulo ka sugo nga matud pa niya Sabbath day, keep it holy. Sulayon ka na. Sa unsang pagi nga ikaw gisulayan, kay abi nimo kini atong bulaton, mao kaniya ang pag-serve nato sa Ginoo. Dili ingon nga ang pagkinabuhi kalibutan. Ang pag-serve nato, kung mo-serve ka sa Ginoo, mabitaw tong ningon si Joshua nga siya ay gipuli ni Moses, ningon dahil siya o pagpili mo. Kay kung atong unanon, moingon tunta to si Joshua, wa lang na isulat ba? Ako may gitugutan ni Moses nga mupuli ninyo, nga mug-lead ninyo. Motong doon na siya gitawag og ganang iyahang prinsipyo ha. Pagpili na lang mo kung kinsa inyong alagaron. Aron musunod mo na ko. Basta ako inyong pangutanon akong panimalay, mga lagad mi sa Ginoo, kamo. Magpili mo kinsa inyong alagaron kanang Ginoo dia ninyo diha sa pikas. Yuta nga gi atangan og ganang sapa. Ug kaning diri nga diin mo ay nagdala nato diri. Nga ang buhi nga Dios nga mo ay nagkuha nato dito sa Egypto, usay giingon sa mga tao. Ningon sa Joshua, ang Ginoo nga naglukat namo dito sa Egypto. Nga mauna karon, moto hinungdan si Joshua nagingon o magbuhat tag kasabutan covenant, a perpetual covenant. Unsa man itong perpetual covenant? Nga ang atong alagaron nga maulang ang buhi nga Dios sa tibuok kalag kusog hunahuna kasing-kasing mo nagingon ni Joshua. Mabitaw na ko mga lagat na sa Ginoo. Number 1 yun, higugmao na to ang Ginoo. Mabitaw na importante nga doon na kayo knowledge. Kaya nga naman, ang usa ka tawo nga mga lagat sa Ginoo walay gugma, mo na ko gingon pag-abot sa panahon. Mo na nang pahinumdum ako sa inyo bilang nga naisulat sa pulong sa Ginoo, wala na ko'y mahimo ninyo. Basta mo na gingon sa Ginoo ang love. Mabitaw na ang anong nagwali ko. Unsaon man pagkahibalo ninyo nga din nganong nagwali ko because nahigugma ko sa Ginoo. Manang giingon sa John chapter 21 verse 17 alang sa mga pastor, sample si Simon Peter sa diha nga sila nakabaling o nakadakop og daghang isda. Unya si Peter na diin nakita niya mga isda nga kini mahalin kay mga isda manggod siya sukat siya ang pagkatao. Kadto pa lang siya nakakikuha isda dagang kayo, imposible po nga makuha dato niya ang isda ato. Nakalimot siya nga ang milagro sa Ginoo, ang tabang sa Ginoo, walay imposible bisan asa ka manguha basta ang Ginoo imong kaoban mahitabo gid na. Gani pagkuha before sila nagkuha ato mga isda nga diha lang sa daplin sa baybayon, niangal pa sila sa diha nga gisugo sila ni Jesus Christ, itaktak na diha ang inyong pupot. Kung ingon sa mga 12 disciples, bisan si Peter ningon, dito gani mi tibuok gabi sa laod, wa gani mi nakuha. Moto kapag anan nila sa daplin, gisugat sila ni Jesus Christ, kay bao gid si Jesus Christ, wa sila nakuha, mao tong gisultihan sila ni Jesus Christ, diha mo pagkuan, nangangal pa gid sila. Moto nga din, ingon si Peter, tungod kay ikaw may nagsugo, amo itaktak. Pagkakuha, pagtaktak lang, pagkadagag isda, manang imposible. Abi nung sa tinuod lang nung nagtanaw ko gabi, ubuntag sa'yo, o video ba about ka ng Samaritan woman. Abi nung mo man na hinungdan nga nung naluhas na, pinaagi sa Samaritan woman, at wala na isgutan sa ulay, kaya aron may bawag yun ang anong yung nangalagat sa Ginoo. Kung sa Diyo'y pasabot kay kining pulong sa Ginoo, dapat may bawagan yun nato ni tanan. Moto nga din, si Peter, giingnan dayon. Kaya nakita man niya nga nahigugmag yun si Peter sa mga isda, kaya mangingisda yun siya. Motong giingnan, Simon Peter, giingnan siya. Katulog yun yun meron siya, labis daw me, more than this isda. Wala lang si Peter, yes Lord, igugmag yun ka, pero namili siya mga isda, nga asay, mahalo, nasa baratuang, mga gagmay, mga dagko. Pag ikadua, giingnan, Simon Peter, labis daw me, more than this.
Matod pa ni Peter, yes Lord. Wala lagi apon siya nung baling ba. Pag ikatulog yun, giingan siya ni Jesus Christ. Simon Peter, labis thou me more than this. Tanaw rin siya kan Jesus Christ, nihilak siya. Tinuod, Lord, higugmata ka. Dito siya nabadlong ba, kay nga naman, napukus mo niya una sa isda. O po nakita, gibadlong po ta sa Ginoo, kung gigugmata sa Ginoo, si Simon Peter, gipili na gani, tungod kay gigugma siya, matong giingnan siya, feed my flocks. Kung naigugma si Simon Peter, labaw pa ining isda, kay kang Kristo, gisugo dahil siya, pagkanang ako mga karnero, ayaw nang pangingisda na. O bita itong dunay plano gina nga, ikaw karon Peter, himuon ta kag mangingisda og tao. Nya baliwala lang na niya, mo puta kira, gusto ta nga di mahimutang anak sa Ginoo, followers of God. Usa matong buhaton. Igugmao na to ang butang sa tubo kay sa Ginoo. Dili ta maka-serve. Wata kabalo nga di ang atong gi-serve Ginoo ba? Wata kabalo nga atong gi-serve nga mga bulaton ba sa Ginoo mo gingon ni Paul dito ni sulat nga matod pa niya. Nga ang mga tao daw sa ulay nga adlaw mahigugmao na sa iyang kaugalingong kinabuhi. Mahigugmao na sila sa mga binuhat kaysa nagbuhat. Tinuod man gyud na, di ba? Naabay gingon sa Ginoo nga sila mahigugmao na sa Ginoo kaysa gibuhat sa Ginoo. No, wala gyud. Kundi nag-ingon jud si Peter nga din ang tao daw sa ling adlaw, they love the creation more than the creator. Mo na nakalimot sila sa magbubuhat nila, mo na nga akong painomdom ninyo. Igugma gyud ang Ginoo. Labaw ining tanan butang, labi na apit na mubalik ang Ginoo. Mo na ang mga pastor kinahanglan mahigugma gyud siya sa Ginoo, pinaagi sa pagpakaon sa ilahang mga karnero kay sila mang shepherd the flocks. O mo tong gingon ni Jesus Christ, feed my flock. Pakan ana sila. Mo bitaw na importante ang tao mga on. Mo bitaw na si Jesus Christ niingon, bulang katong gigutom o giuhaw kay sila pagabusgon. Unang ningon siya sa unahan, ang mukaon og miinom sa buhing tinapay o buhing at tubig, dili na pagagot mo o dili na uhawon. Maubita na nga din kita, ninganita dire or mga unjud ta, kay nga naman, giprapisi sa Amos, there will be a famine in the land, not famine of meat and food, kundi famine of hearing by the word of God. Wabot yun na, kay nga naman, matapos man niya ang atuang pagpangalagad. Mao nang una ni matapos kinahanglan busog na ta. Kanang ambot pasabot nga satisfied na ta ba nga dili na ta gutmon. Kay kung moabot gani ning gira, asa man ka magpalit, asa man ka mukaon, asa man ka muadto, asa ka mudagan, wala naman ay mall, wala naman tanang kay gira naman. Tanawan ang YouTube sa diha nga may tabo ng gira. Katong Second World War ako ginang kitanaw gikan kang Hitler. Katong Second World War gikan sa Japan. Saksi pagani akong papa sa panahon sapon sa ilang gikaon puro na lang lubi kinanagan sila dito sa bukid kay gira naman. Mo bitaw na nga din kung ikaw wala kay budiga o bisag ra kay budiga na kay kwarta maunsa man na kung wala na maninda kay managan kay gira na gud. May tabo man gyud na una mo balik ang Ginoo. One of the sign is war. Mingon mo man naman ang war, kanang kamo gayoy makaagi sa giingon sa pulong sa Ginoo. Mahitabo gini sa tuha. Di pwede nga sila ray maagwa. Nangalagay ganito sa Ginoo. So mahitabo gini sa tuha nga pareha ning pandemic, pestilence. Para ran sa mga abi na kung para lang ni sa ilaha. Katong mga Spanish flu, katong mga kanang sitawag nga SARS, katong mga Ebola. Para ra dito to sila, wala tayo nahitabo sa Pilipinas nga sa may mga gitawag og pestilence diri nga grabe kay wala. Usa na kabutan kung ikaw mo ilagyod sa Ginoo because ang Ginoo nahigugma sa Pilipinas kay naisulat man gud natong unang panahon gikingon nako ninyo nga ang mga alagad sa Ginoo giingnan ni Jesus Christ mo aadto gani mo sa laing mga nasud. Unya dawaton mo nila, niingon siya, ingna dayon ninyo sila. Labi na kung pakanon mo ang kalinaw na aninyo. Pero kung dili gani mo dawaton ang mga nasod,
Itaktak na inyong mga sapatos aron ang abog mao kanay mo trouble nila. Mo to giingon ni Jesus Christ na isulat man na. Dunay history diri sa Pilipinas nga diin ang mga Hudiyo nanulod diri. Kato nag-exile sila, abi ni mo dili to tinuod, mao na inungdan nahimot ang Christians. Mao na inungdan nahimot ang nakapaminaw ta sa mga pulong sa Ginoo. Labaw sa tanan nahigugma gyud ang Ginoo nato kay nganuman. Ang Pilipinas ra ang nidawat sa mga Hudiyo sa diha nga nang layas gikan sa kamot ni Hitler. Wa pa mo kabaluan ha? Wala nga dili ta pwede nga moingon basa lang tag Bible nga waay na hitabo. Tinuod ang Bible. Wala nga kita nahimot ang Christians. Dool kayo ta sa pulong sa Ginoo. Pero dili ta makaingon ana nga di maninungdan nga di kita gipanalanginan sa Ginoo. Labaw sa tanan walay dakong kataladman diri. Wa pa nahitabo sa atong pestilence pero karon nahitabo na gyud ang pestilence nato. Di ta kay ikya sa nang gingon sa pulong sa Ginoo nga nahitabo ang pestilence kanang gitawag ang pestilence mo na ang pandemic. Ang epidemic is kanang ilahara unta na. Pero kanang pandemic is tibuok kalibutan o karon ka tibuok kalibutan mga pestilence kanang kasakitan ba balatian ba mo na gitawag nakatilaw ta. Unya kaning World War wa man ta kakitilaw ato nga nahimot ang Kristiyanon. Abi nimo walay giingon sa Biblia nga din ang mga tao dili maluwas sa ulahing adlaw. Way gingon pod nga ang mga tao katong nangalagad sa Ginoo nangaluwas. Kundi ang gingon sa Biblia sa ulahing adlaw ang mga tao musampit sa Ginoo mamaluwas ang musampit. So katong katong una pa dili pa ulahi. O mo nang dakong pangutanan nimo basta ang gingon sa pulong sa Ginoo kinahanglan manampit sa ulahing adlaw kay nga naman tungod kay ang pulong sa Ginoo nag-ingon nga di na mga tao mubiya na manggod. Mo na karon manampid dito sa Ginoo nga din kung unsay gusto sa Ginoo. Mo bitaw na adon na gyud pamin. Mo na nga din asa man ta. Wa na tay laing saligan. Namoy day daghang pundo. Mo bitaw na nga kung mag-search ka sa pulong sa Ginoo only God can make everything. Makahimo siya kay wala daw butang nga nahitabo diri gawas kaniya. Kung doon na may gira, kung sumatong buhaton, ang Ginoo naghatag og provision. Mo bitaw nang gikinanglan mo anita dinhi aron makabot pa to na ang pag-ili sa ato ang lawas in the twinkling of an eye. Aron dili na ta magatindog sa kahadlok kanunay kay hadlok na kayo na. Mo bitaw nang giingon nimo si spiritual. Grabe, unang giingon adto na gitawag og giingon sa ni Propeta Joel nga din a dark days o kanang ngit-ngit nga panahon o adlaw nga kangit-ngit na ba although hayag pero aduna nay walay gitawag paglaom manang dome of dark kanang grabe na gyud kayo. Mo bitaw na nga din bantayanan nato na mo bitaw na karon ang pangutana nahigugma ba ka sa Ginoo? Kung nahigugma ka sa Ginoo mo na itong baton. Ang mga pastor kinahanglan magpakaon gayod sa iyahang mga karnero, di pwede di magpakaon. Nya mo nang gingon dunay blind pastor nga di wala kabalo sa kamatuoran. Kubitan na si Jesus Christ mismo nagingon, if you shall know the truth, una kung di ta kabaw sa kamatuoran, kung sa may tinuod nga pagsimba. Una kung gingon sa inyo, kabalo ba mo sa tinuod pagsimba? Ang tinuod nga pagsimba ang paghalad sa atong kaugalingon diha sa Ginoo. Ang tinuod nga pagsimba kanang gitawag pag-honor, pag-glorify og ang pagdahig. Sa unsang pagdahig kanang alan niya nga din atong daygon, atong inon dalaygon yung ka Ginoo kay tungod imo ming gipahibalo sa mga buluhaton. Imo ming gipahibalo kung unsa among buhaton sa diha moabot na ing mga panahon na ni kay naisulat man kanan. Di ba nahibaw na mo ako wala na koy gitawag og unsa pa ma ako asa man ko maadto kung maabot na no rapture ka wala na pa naguna-una ang aslo nga din ang akong tumong nga diin unta makaabot gyud ko anang twinkling of an eye. Mo na natong hunaw-naong karon ni anita dinhi kay ngano man mao man atong droning mulo nga ngayo kita sa Ginoo nga din mailisa nig lawas nga di madunot aron kaning lawas di madunot dili na ni gutmon sa diang moabot to ug mahitabo tong giingon ni Amos a famine in the land in the hearing of the word of God. Mao na yang gingon ang gikasumbong sa
Ginoo sa tuwa gi-rebel kanang leave your first love. Mo ni ang mga followers sa Ginoo mo nang giingon nga kinahanglan higugmao nila ang Ginoo sa unsang paagi. Sa John chapter 14 verse 15 ingon pa ang Ginoo sa mga followers, if ye love me, keep my commandments. Ora na ang giingon, bantayi lang na ako mga sugo. Unsa may iyang mga sugo? Kanang mga giingon sa Ginoo sa napulok ka sugo gihimo man ang duha. Love the Lord with all your heart, kanang gikan sa 1 hangtod sa 5. Love the Lord with all your heart na. Ang ikaduha, kanang sikan, kanang love your neighbor, gikan sa 6 hangtod sa 10. About na, love your neighbor. Mabitaw na nga din, ang sala sa Israelites, sa tinuod lang, no? Secret, ramag yun lingkuan sa Ginoo, pero ako kabalo kung sa ilang sala. Kanang napulo kasugo, wag gina nila natuman. Kanang gitawag o kanang naghiskot o Ginoo, because of the living water. The fountain of the living water. Kanang 5 o 1 to 5, that is about ng pulong sa Ginoo, living water. Mo na buhi nga tubig. Ug ang ikaduha kanang gitawag og neighbor, mao kanang panudlanan nimo nga buslot nga din dili gyud ka kabalo may gugma sa imong silingan. Kay buslot man bisag unsa ang pagtudlo, pagigugma sa imong kaway, pagigugma sa imong silingan, pagigugma kanang mga nagadumot nimo. Di makakabalo kay ngano man buslot man gyud musudlanan about anang neighbor na. Pero kanang iya sa Ginoo mo nang gingon ang sala nila duha lang ka buok. Mo nang maisgutan nato na ilang sala, mo nang dili ta manundog, mo bitaw nang nagtuod ta kay basunyag sila gani gibiyahan sa Ginoo kita pa kaha. Sila nangalagad sa Ginoo tunguna pero wa dawata kita nangalagad karon. Sigurado ba ka kang gidawat ang ato ang pagpangalagad sa Ginoo? Mo bitaw nang acceptable ba gyud ang atong pag-ani dinhi? Usay ingon sa Ephesians chapter 8 verse 5 man siguro to. Na matod pa nakalimot na ko ini pulungan ni mo ni very important sa to. Ephesians 5:8 o 5:10. Proving what is acceptable unto the Lord. Kinahanglan i-prove jud kung unsa gayoy. Finding out what is acceptable, pangita gyud ka kanang pag-ani nimo dinhi, madawat jud sa Ginoo kay kun dili madawat na sa Ginoo, mo lang giingon dili katabangan sa Ginoo bisan asa ka mo adto. Pag maabot ganing kalisdanan, baliwalaon lang ninyong kalisdanan nga maabot ninyo. Mabito na nga dalay ko ng Ginoo sa diya nga moabot ang trouble nato, mawala. Mo nang giingon sa pagkakaron wala ko'y problema. Pero nagtuo ko doon na yung mga problema kay pagsulay man na may tungod sa pulong nga akong nakatunan. Muna yung mga pagsulay sa kuha. Muna yung gingon din sa John 14:15. Kung ikaw daw kuno nahigugma sa Ginoo, muna yung gingon mga followers, tumanag yun ang sugo sa Ginoo. Kung di nimo matuman ang sugo sa Ginoo, muna yung gingon, dili ka yun followers. Muna yung gingon din. Sa James chapter 1 verse 12 nga atong giisgutan, ang iyang hatagan og eternal life, which is the crown of life, kay gi-promise man na niya, pero ni adtong nahigugma ra kaniya. Kung nahigugma kaniya, mo nang eternal life. Kung maka-endure ka, kung injury, temptation, kanang mga pag-testing sa imong mga kinabuhi ba about ang pulong sa Ginoo. Abi nimo ang Ginoo nag-testing na to. When you tried, matistingan na gani ka, nga din ang sugo sa Ginoo, pareha ni Abraham, gitistingan siya, Abraham, ihala di mong anak na tistingan, di nahimo siyang father of faith. Imposible to ang pagabuhaton to ni Abraham nga wa siya unta anak, tiguang na iyang asawa, nang anak pa niya, kwaon pa yun sa Ginoo. Mo bitaw na nga usala nakatisting mo sa nakita karon nang halagad sa Ginoo, gitistingan ta ining Sabbath day. Mo bitaw na unsa na to pag-honor sa Ginoo. Abot anang Sabbath day. Tanang Sabbath day ingon ni Jesus Christ, made for man, not man for the Sabbath. Wala nagibuhat ng adlaw para nimo. Kundi ka ng adlaw para sa tanang tao nga nabuhi sa kalibutan. Dili lang kay ikaw muna nga ang importante at tanang mga tao may baw gayo nga nangalagad sila. Aduna gyud isa ka adlaw, dunay isa ka adlaw, dili tanang mga adlaw usa lang ka adlaw. Muna nga din atong balaanon na atong kaugalingon. Muna ang Proverbs ingon pa si Solomon, ni Solomon. I love them that love me, and those that seek me early shall find me. O, importante yun early.
Di gyud nimo makaplagan na mingon ka nigugma man ko sa Ginoo. Nya kung niani man lang ka dili early, ayan ako ingna nga di nahigugma ka sa Ginoo. Ang gihigugma sa Ginoo katong nahigugma lang niya. Dili ingon nga tanang tao gigugma sa Ginoo kung wa di ka nahigugma. I love them those that love me. Kung ikaw wa nahigugma, gigugma di ka sa Ginoo. Mo usa ka butang nga din ang pulong nga din kinahanglan may buan nato ni mga pulong. Sa John 14 verse 23, Jesus answered and said unto him, If a man love, he will keep my words, and my Father will love him, and we will come unto him and make our abode with him. Muna yung bot, pasabot na, klaro man dili man makaingon nga din, kapag imo pagpangalagad, nahigugma ka sa Ginoo. Muna iyang gingon, kung ang tao na igugma daw kuno, kinanglan magbantay sa sugo, sa pulong. Kaya aron ang amahan niya, mahigugma niya. Unya, kami, ingon ni Jesus Christ, mahigugma mi niya kaniya. Kanang mga nga mi kaniya, ug buhaton na mo siyang puy-anan. And make our abode with Him. Abode past tense, o kanang abide. Manang gingon, mupuyo mi niya. Dili lang kay mag-iguban, kung dili mupuyo. Manang gingon sa Revelation, ang Ginoo daw naa sa portahan, nagatuktok, if anyone hear His voice and open the door, mo enter daw ang Ginoo, niya makigsalo. Kasalo niya ang Ginoo. Kasama niya ang Ginoo. Mo bito nang importante nga doon natay pulong sa Ginoo kanang gugma nato diya sa Ginoo. Kung kita ni gugma sa Ginoo sa matong buhaton, bantayan atong commandment niya. Unya ang mga pulong atong bantayan aron sa John aron daw. Kay kung dili, kung makaingon ko nga aron, kung unaw-unaw na to, ngano man nga ato ng bantayang pulong aron mo nang giingon dinhi sa John chapter 14 verse 15 to 27 ato ning basahon na. Ingon pa na, if you love me, keep my commandments. Verse 16, and I will pray the Father, and He shall give you another comforter, that He may abide with you forever. Manigingon ni Jesus Christ, kung naigugma mo nako, tumano ninyo ang akong mga sugo, commandment. Unya ako magampo sa akong aman, si Jesus Christ mismo nagingon na. Unya hatagan kanyag another comforter, that He may abide with you forever. Kay si Jesus Christ kabaog gid siya nga di mawala siya diri, unya magpabilin pang tao, mo nang do na siya gisaad comforter. Kung naigugma ka sa Ginoo, tagaan kanya comforter. Mo na karon ang ato ang comforter. Gikinanglan nato tong comforter aron magpabilin ka hantod sa hantod kay usaw man nato pag-overcome kung walay mo comfort nato. Para ani araw kung di ko magwali ninyo, di ba mo mabugnaw gyud mo. Mana mga tao nabugnaw kung walay basihanan nga mga pulong sa Ginoo. Mana bahala mo sa mga mali nimo mga buhat. Ang importante nga ang Ginoo comfort nato nga magpabilin gyud sa Ginoo. Kay naatay gipaabot mo na gitawag comforter, abide with you forever. Sa verse 17, even the Spirit of truth, whom the world cannot receive, because it seeth Him not, neither knoweth Him, but ye know Him, for He dwelleth with you. Excuse me. And shall be in you. Tanawa. Ang comforter, mao niya ang espiritu sa kamatuoran. Kamatuoran ha. Dili man ang mga pulong kay pulong sa Ginoo ang kamatuoran. Para anak ko nagwali sila nga ang Ginoo na higugma. Sa imo unsay kamatuoran nga ang Ginoo na higugma nimo. Kung ikaw na higugma niya, kung waday ka na higugma, puro lang ta na higugma ang Ginoo. Puro lang ang walip nga ang Ginoo na higugma nimo, ang Ginoo magbantay nimo. Sa unsang paagi nga bantayan ka sa Ginoo nga wa kay buhaton nga din niya sa Ginoo. Mabito nang giingon na kanang tanan mga saad sa Ginoo, ihatag na niya, if ye abide in me and my words abide in you, ye shall ask what you will, it shall be done. Kanang gi-promise niya na siya magkiguban nimo, panalangin nimo, mutabang nimo, kung do na kay pulong.
Kung doon na kay pulong, pabiling ka niya. Dili ingon nga, kung nagpabiling ka niya, way pulong, tanan na lang hinuong mga promise, Ginoo ihatag niyo mo, dili. Kinahanglan, my words abide in you. Mo na yung gingon, the truth, the spirit of truth, whom the world cannot receive. Nga din, ang kalibutan, dili ginakadawat. Di ginamadawat nila. Kung kamo tiga kalibutan, dili mo mudawat. Kung mudawat mo, mo na yung gingon, because seek him not. Kaya nga naman, wa man gud nila nakita ng pulong. So, unsa pagiwa nila nakita ang pulong? Kaya wa man sila pahibaw, wala sila sulti, wala sila waliya, mo nang wa sila kakita sa pulong sa Ginoo. Neither know it him, ni wa sila kabalo aning pulong. O bito nang kanang magwawali, mo na magpahibalo dapat. But you know him, pero kamo na ipaw dagid mo anak. Kaya nga naman, gisultihan man mo. For he dwelleth with you. Kaya siya nagpuyo, uban ninyo, and shall be in you, ug naa siya ninyo. Kung sa mga pulong o kamaturan naa ninyo, mo na kung gingon, kanang pulong nga din, kanang pagsimba, kung sa may pagsimba, para na lang, kung sa may pagsimba yun, nga tinuod. In spirit and in truth, maugani na kung sa man in spirit and in truth. Kanang mga kamaturan yun, nga din kita musimba sa Ginoo. Matag pa niya din sa verse 18, and I will not leave your comfortless, I will come to you. Dili ta mo biyaan nga din, walay mulipay ninyo. Anang bot masabot, magsigi lang tagkagol, magsigi kagol, mo nang way pulong nga imong naibawan, mo nang gingon, dili kaya sa Ginoo. Pero kung nakay pulong nga din, nag-comfort nimo, mubalik ang Ginoo gayod. Sa verse 19, yet a little while, and the world seeth me no more. But ye see me, because I live, ye shall live also. Sa gamayng panahon, ang Ginoo mubiya daw dis kalibutan, o ang kalibutan, dili nakakita niya. Sama ni Jesus Christ, wala na. But, ye see me, kamo makakita nako. Giingnan niya mga tao nga nagsunod siya, makakita. Mo nang nakita nato nga ang Ginoo kanunay gid nagapainomdom nato. Because I live, kay tungod buhi man gyud ang Ginoo, he shall live also. Kita pod mabuhi. Diya kaniya. Sa verse 20, at the day ye shall know that I am in my Father's, and ye in me, and I in you. Sa adlaw nga din ako ana sa amahan, og kamo naan ako, og ako naan ninyo. He that hath my commandments and keepeth them, he it is that loveth me. And he that loveth me shall be loved of my Father, and I will love him, and I will manifest myself unto him. O magpadayag ko kaniya sa iyang kaugalingon, nga kanang tinuod yung Christian, nga diin nga ikaw anak sa Ginoo, kung tumano ninyo ang iyang mga sugo, ug bantayan ninyo. Mao ka na ang naigugma kaniya, ug ang ama naigugma pud sa iya ha. Unya higugmaon po daw ni Kristo, unya magpakita siya kaniya, kanang mapadayag yun nga ang Ginoo uban yun niya, kanang si Kristo ba kauban yun nato. Moabot ang panahon kay mo na hinungdan nga din ang iyahang commandment atong gi bantayan. Sa verse 22, Judas said unto him, not Iscariot. Judas Iscariot ba kanang katong nag-traidor sa iya, dili to mao si Judas. Lord, how is it that thou wilt manifest thyself unto us, and not unto the world? Sa unsa daw paagi nga diin nga siya daw magpadayag ngadto kaniya sa tao nga dili dito sa kalibutan. Verse 23, Jesus answered and said unto him, if a man love me, he will keep my word, and my Father will love him, and we will come unto him and make our abode with him. Mao na niyang gingon nga magapuyo siya diha kaniya uban, kauban nato ang Ginoo nga si Jesus Christ. Kung atong higugmaon ang Ginoo ug tumanon nato iyang pulong ug aron ang amahan may gugma kaniya. Mo na ang mga tao gigugma sa Dios katong nagtuman lang sa pulong sa Ginoo. Unya kung wa kay pulong sa Ginoo, babito na nga ang pulong sa Ginoo sa ulayng adlaw wa pagani katuman, waabot daw ang panahon mamiya na sila sa gugmas kamaturan. Anong dili na sila maminaw unsa pagkagud karon nga din.
mga tao wa sulti kamatuoran. Sa verse 24, he that loveth me, not keepeth not my saying, and the word which ye hear is not mine, but the Father which sent me. Kinsa katong naigugma kanako, unya wala siya nagbantay sa akong mga sulti o mga pulong nga iyang nadunggan nga dili ako, but the Father which sent me. Tanang ilahang gipang sulti o gisulti ni Jesus nga dili na iya kundi sa Ama na. Sa verse 25, these things have I spoken unto you, being ye present with you. Kining butanga ako ning gisulti kaniyo, ingon nga represent o nagpresent sa inyo ha, kining mga pulong sa Ginoo. Matod pa sa verse 26, but the Comforter, which is the Holy Ghost, whom the Father will send in my name, he shall teach you all things, and bring all things to your remembrance, whatsoever I have said unto you. Sa verse 27, peace I leave with you, my peace I give unto you, not as the world giveth, give I unto you. Let not your heart be troubled, neither let it be afraid. Muna ang kalinaw ibilin yun sa Ginoo nga din dili ta angay mahadlok nga ang kalibutan dili kasabot sa peace nga ato ang nabatunan. Mo bitaw na nga nagtuo siguro mga tao ako dunay kagulanan, wala ko'y kagulanan. Bisan pa nga ako mga dili na ako'y anak ningon na badlong na di ko magulan na kay ngano man naasa ko ang peace. Ano bala nang ginawa nang wan sa iya. Kay dili mo ko makausap. Ang importante makabaton kog peace. Kay kanang peace blessing man guna sa Ginoo. Mao na ang life dapat sa Kristohanon nga adunay kalinaw nga dili na siya magunahuna. Dili na siya mahadlok. Mao nang ningon siya, neither your heart be troubled, or neither let it be afraid. Kinahanglan gayo dili na matrouble ning pasingkasing og nang mahadlok kinang pasingkasing. Mo bitaw na sa tubangan sa Ginoo, wa na ko naghunahuna sa akong mga gitawag mga kaigsunan, basta importante ako makawali lang kyo. Importante mabatunan ako ang kalinaw nga gihatag sa Ginoo nako. Kay kung wala ko'y kalinaw, mo nang giingon, without peace and holiness no one shall see God. Di ko kakita. Although na ako'y gugma sa Ginoo, pero imposible na kay gugma sa Ginoo, wa kay kalinaw. Kay ang nagugma sa Ginoo, gigugma man sa Ginoo niya, ang Ginoo mupuyo niya. So therefore ang Ginoo kalinaw nga diin nga matod pa niya mao nang nag-comfort nato kalinaw nga gihatag niya nga ang kalibutan di kasabot ang kalinaw. Wa sila kabaluan ng kalinaw sa katao. Abi mo ang tao di kalibutan malinaw lang na kung walay problema. Wala na'y problema kung naay kwarta. Nya kung way kwarta, siguradong matrubol. Mo bitaw na nga ako nahimo kong Kristohano bisag wa ko'y kwarta na ako'y kalinaw, bisag na ako'y kwarta gamay lang. Linaw man lang gyapon ko kay wa ko nagunahon ang ining kwarta kung saon ako ni kwarta. Mo bitaw nang kung i-permit sa Ginoo na ako'y problema mo nang kanang mga butang nga panalangin sa imo, kanang gitawag for the due season lang na para na nasa gamayng panahon, para na sa panahon nga din ang Ginoo hapit na mubalik, naghatag siya nato og supply o support. Mo na nga importante nga din ang comforter nga atong mabatunan nga iyang ibilin. Mo na ang comforter, mao kana ang kamatuoran tungod sa gugma sa Ginoo, dili ta niya biyaan comfortless. Kabaw ba mo sa nang comforter? Mo na yang gingon, comforter will give you peace of life. Therefore, let not your heart be troubled, neither it be afraid. Mo na giingon sa Biblia. Ang meaning sa comforter, kanang definition ana, ang capitalize ana Holy Ghost. Bisan pa ang dictionary nagtudlog yun nga ang comforter, ang iyahag yung capitalize anang capital yun anang ano makabaton sa comforter because of the Holy Ghost. Dili gyud ka makomfort anang mga problema kung walay Holy Ghost sa imo ha. Bisa pag naakay mga mingon sila nakalabang ko sa problema pero why nag-comfort nimo. Abi nimo kanang problema di na moabot nimo bisag naa na dili na mulampos nimo kung ang Ginoo mo comfort nimo. Kanang bot pasabot nga din ang mga Kristiyano tung una magpasalamat sila kay nakalabang sila sa problema which is nga din na problema sila. Ang gingon sa Ginoo ang peace nga naa nimo di ka maproblema ana kay ngano man ang Ginoo kauban nimo. Ang problema lang kay diin, wa man gud sila comforter. Walay nagtudlo sila may tungod sa pulong sa Ginoo ba. Wa man nila bantay ang pulong. Ang problema diha kay wa man pud sila sulti sa pulong sa Ginoo.
kung usao man nato ng pulong sa Ginoo. Ikaw na himong Kristohanon, ayaw mong kabalaka mo bitan nga inyong hunahuna. Ayaw itumong ining butang sa kalibutan, itumong sa Ginoo mo bitan nga usao man nimo nga malagyong kagalingon be. Magsige kag paminaw sa pulong sa Ginoo. Ang giingon sa Biblia, ang maka-edify lang sa imong kagalingon, makapaligon sa imong kagalingon, kanang edification is kanang mawala ang imong ignorante ba sa mga butang di sa kalibutan nga nahimo kang Kristohanon nga ignorante ka nganong nahitabo na nimo because wa man gyud nag-edify nimo. Unya maka-edify sa imong kagalingon, prayer lang. Wa nag-speak in tongues, talk to God. Kanang makigsulti ka sa Ginoo in secret aron ang Ama sa secret mo tubag nimo. Mabito nang yung prayer importante kayo na kay mo na maka-edify sa imong kagalingon, makapaligon ba sa imong kagalingon, pero kanang interpretation, kanang prophecy, doon na interpretation, mo na maka-edify sa church sa tuwa ba, mo bito na ako, nagsulti ko ninyo ini, aron maligon mo, mo na nga diin, kining taliwala sa ato mga problema, karong pandemic, anhin mo diri, sultihan yun mo sa Ginoo, bisan asa mo ato, nakahibalo na mo, unsi buhaton, magpaabot na nato sa Ginoo, mo nang, who wait upon the Lord, shall renew their strength, marinyo iyahang kusog sa diha nga magpaabot ta sa Ginoo. Mo bitaw na magpaabot ta sa Ginoo. Mo bitaw na kay ang Ginoo man gud magpadala siya og comforter kay di siya gusto nga mahimutang comfortless kanang wala gyud mo tambag nato. Hangtod na lang madiscourage na, hangtod na lang di nataganan mo simba, hangtod na lang dilitan na ta nga mag-ila sa Ginoo as long nga diin kita nagdaig, nag-awit, nagkanta. Mao na lang naibuhaton sa tao pero wa sila kabalo nga din ang tinuod ay iya pagpangalagad sa Ginoo is dapat kinasing-kasing na unsa na to pagbutang sa kinasing-kasing kuwat ay pulong sa Ginoo. Mao man nahitabo sa Israel. Wala ang comforter importante. Ang definition sa comforter is one the